Mangadto nimo sir. Unsay ipamatik nimo? Dari siro, sakit ito. Kolekta dari siro. Sakit lang pero walay hubag. Walay kanang walay banod. Wala may binat pero sakit hindi kanya siro ba? Pila kadlaw nimo nagpamati? Kanang gikan sa medyo nagparamdam ana kanang Sobra bulan lagi sir. Gikan pa, piitin ako. May ko na piitin ko. oh. Piitin. Ugay na kayo eh. Dugay man. Ugay na kayo siro eh. Tanya sakit pa. Mga buwan ka bulan, nagkaroon bulan na. Nagkaroon tuwi ka. June, July, August, 4 months na. Mga na. Mga ba? Dire na po ka nga. Walay labot respikas. Kan diri ko sir, puli-puli na. Mapuli-puli ang duha na jud. Pagdai. Dili ngot-ngot, dili ngol-ngol. Dili ay Murag sakit lang. sakit na siya pag mana. Giinom man mo pain reliever. O sa mga pain reliever. Tramadol. Ya, kumusta man? Paminaw nimo. Wala siya bro kung mahupas ang tramadol. Murag mahubas sa iyang power, murag. Nalapod. So dili mamunod, mamaylay ana. Mo gikan dire sa kuan kani siya ang tawagan niya kuan nami dapi-dapi. Dapi-dapi, pangiyuran o hawa. Wala gitu. Ini tulog wala problema. Musakit lang sa kung sa may ka na magbarog o basta mo gipli o lingkod. mana. Lingkod ko sir no nya. Tindog ang. Pare-pareha mo itong inyong share dito sa kuan. Para iha di kay sir. Kaya anak ko sa koy kulog. Sakita niyo. So nagisi ka na maglingkod ko ani. Eric lang ba? Eric. Sir Eric lang. May kabalo ka sa kuha? Makita na ko sa Facebook ba. Facebook lang. Search na mo or unsa lang? Search na ko sir. Therapist ba. Ya, nigawas ko. May. Gawas anang konser kaning kung sakit mo dapi-dapi pa murag mo dagan na. Gawas na sa belain kanang sa isahay. Sakit ang liog sa likod sa pa. Sige. Ay mga address sa kani. Sa liko kapatagan dito. Kapatagan juga sige. So, shout out din sa taga Kapatagan, Digo City. Nasa sir dire atong tabangan ni kay almost 4 months na no. Ano kung gikan sa sugod-sugod hantot karon medyo nagkataas po diyang kasakit. Pero paminaw nimo murag na wala jud mawala. So almost 4 months niyang ginapamati ni sakit sa dapi-dapi no. Sa Tagalog sa uban basta sa Bisaya ani dapi-dapi maguni siya kaning sa lubot bitaw nato. Kana atong gilingkod jud kaning murag na ay kuan ba. Kaning nga ni dire basta kay sa kunabalan dapi-dapi yun na siya no. Sa lubot no, sa lubot na lang para klaro siya. No nya. Wala na sa Tagalog dahil murag sa lumpuy siguro. No sa atong tabangan kay almost 4 months na sakit siya nagkakuan na murag nagkataas ang kasakit no. Sige atong tabangan si sir no. Shout out sa taga Kapatagan, Digo City. Tabangan na to inupanan sa pagampo sa Ginoo. May nakitaan ko niya no nya. Of course, shout out sa ko ang mga subscribers sa ko ang YouTube channel. Sa mga nagsuporta sa kuha, sa mga nag-subscribe sa kuha, maraming salamat. No? Lalong-lalo na sa mga Pilipinas, maraming salamat. Of course, may sa ko ang viewers, ako ang mga nagatanaw. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention, United States, Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam. Thank you so much. No? Of course, ang Pilipinas, maraming salamat sa iyong panonood. Sa mga bago lang nagatanaw sa kuang YouTube, subscribe na mo para updated mo sa kung ginahilot. Pwede po mo mag-comment kung ano na may mga pangutana, kabahin sa mga ginapamati sa kalawasan. Wala bitoy ka ng wala ayo-ayo or natay ginatod ko. Wala kayo maayo, no? Basta makatabang tag, comment lang, no? Kaya loy pabiyo kay ang mga layo, kay mo-comment sa kuban yung layo, lagi daw kayo sila. Kung saan layo kay Bigos, no? Pero sige lang. No, niya. Kailangan mo makig-friend na ko Facebook, Eric Hilot ang traditional o ang Eric Hilot ang Binisaya. Ayan, so guys, maghilot na ta. Shout out sa taga Kapatagan, Digo City. Ayan. Pag-alay mong sando sa? Kailan di ka dahil sa anak? Hindi no. Sige, kulog to sang. Kulog ang kulog. Buya, kailan di natin siya. Sige lang ilog kanta. Os taga may sana. Kana. Kamot na to.
sa ko gamay-gamay lang. Ah, nakasal sa video ka ron. Malitaw si Abad Santos, sana. Ha? What? Okay ka na, sir? Ayaw lagi tayo? Ayaw gitu ka sa Soriano, sir. Ayaw eh. Ipay ganun siya. Ako dito, sir. Grabe. Pero mas lamang sa Alabaw siya kay... Ayun sa Mulakaw. Tapos elite na. Murag i-adjust na lang niya yung pag-converse. Ako sir, adjust ang mga kuliya. Sa ako ang gibati, pero Oh. saan ako yung tolerance ko? Oh. Kana lang pod. Pag ito kay murag mo ana sa baka nang murag initikang basakit na bitaw. Ako sir, nga na. Wag sa action na pod. Wala ka palata kay pod. Mao lagi laing kaya. Kawan mo saray. Ano kalas na hilot? Nahilot ka. Hilot siya or kuha? Mga therapist. Hindi na pangadal? Denmark. Ang lugar niya kag-open sa YouTube siya, subscribe na lang po siya. Ay na lang madungagan isa, ano? Importante pa ka ng isang kabuok siya. Correct. Tignan na yung skalibo pa, no? Hapit-hapit na po ko na skalibo. Ano naman ko ron? 917. Ano lang ba, no? Isa na kabuok, pero man juga basta na isa. May kina-search ni mo, sir. Oto, sir.
tandog ako ba sir, ako kapantay ka na. Lusay ni sa saraha, wala ko ni sa kalusay. Kani lusay, pag ina kami tandog, mo na ko ni mga puhon. Nga magpungato sa hay, sa hay ha. Ano sinag ko kasi. Kapalo lang ka to sir, nga, gihilot ng kuto niyang kuhan. Ha? Ah. Ah. Lahi mo to sir. Wala ko kato dito. Nanay dito rin. What ang ranggo doon niya, kapitan. Oh. Ano yung sila rin na libre kayo? Ano yung tugay niya ito rin? Pero kedua katulusan, ninaog yung sila rin. Wala. Lahi siguro to. Ako may kuha na nanay yung sila rin. Yan kung lisod mananha dia sir. Dilayo ka. Takan ko sa gasolina. Siya may nanay ito rin. Ilot po na ko rin. Bago itong bata pa bitaw? Ito ka niya, barabin na. Oo, di ako. Pero ang balay na nila ata dito na sa kuhan. Tapos di ba yun? Umaw na nga kadiling ha. Yung anak bitaw, pulis ba? Ang bago. Anong tiya siya? Sakit yan pare. Ha? Sakit yung hawa. Sakit ba? Ako tumakbo na sa nga kadiling, di kadiling. Pagkulis yung kadilig ka na. Tumon. Tama na po. Yung nanay, ang bandog, ganang gender yun, kanang dito ito. Nagliho ko. Sakit ng dano. Katong yung tour guide sa katatagan nga ako ginag-minti na to. Hindi nilaktan ba?
butag sa dili sir, uto hapon gabi dili kita pwede mamasa happat dito sa na. Bawal na sa sir. Dili, ang natural nga adlaw. Bawal na sa kay mapasmo tong lawas. Ang tawag na niya pasmo sa kusog ha. Kabisado sa lawas sir. Hmm. Kung mag-basketball, ligo. Sus paninglan daga na sir. Pero mo di na ka nagabasa paron. Nagamo ko sir. Ano man na kuan ba ka? May detail gamay? Sir, mo yun sir. Ano ko? Basa ka. Sumutugam mo ni. Pinakabata na akong hilot nga nagabasa 22. Kung mag-basketball maligo. Apit kalakaw sir. Ako sir. Nga upat ka game. Tagasulok. Dahil mo nagrobot. Pero meron, ipasagdan. Ano mo rin? Kaya lang. Ganun po, nalakan man.